Kay ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulam, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan o kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Hebreos 4:12. Doktrina 1. Ang dalan sa kaluwasan. Si Jesus miingon sa Juan 14:6, ako mao ang dalan, kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan, gawas kung moagi kanako. Si Jesus lamang ang dalan paingon sa amahan. Ug dili usab kita makadiretso sa amahan, kay kinahanglan moagi kita sa dalan nga mao si Hesukristo. Si Hesukristo lamang ang bugtong dalan aron kita maluwas, ug wala na lain pa. Sa mga buhat 4:12b nag-ingon, kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gihatag ngadto sa mga tao nga pinaagi niini maluwas kita. Si Hesukristo lamang ang kamatay sa cross, busa ang iyang buhat lamang ang makaluwas kanato ug dili ang atong maayong buhat. Ang Tito 3:5 nag-ingon, giluwas kita niya kini dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kundi dili tungod sa iyang kaluoy. Giluwas kita niya pinagi sa paghugas kanato aron kita mataw pag-usab magabaton og bag-ong kinabuhi diha sa Espiritu Santo. May upat ka punto nga importante kayo natong masabtan. Unang punto, ang kaluwasan dili mabayran sa bahandi ug bulawan. Kini nagpasabot nga bisan kung ikaw pa ang pinakadato sa kalibutan, ang imong bahandi ug bulawan walay mahimo alang sa imong kaluwasan. Dili makabayad o makapalit alang sa imong kaluwasan. Ang bahandi ug bulawan walay mahimo alang sa kaluwasan sa tao. Bisan gani si Jesus dili bahandi ug bulawan ang iyang gibayad aron kita iyang maluwas. Mabasa nato kana sa 1 Pedro 1:19 nga nag-ingon, nasayod kamo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang nga kawadan ug bili sama sa lapi ug bulawan. Giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo kinsa sama sa nating karnero, walay buling o mansa. Ikaduhang punto, ang relihiyon dili makaluwas sa tao. Gihimo kini sa tao nga pamagi sa pagkabot sa Dios, piragi sa pagka-relihiyoso, pagmatarong sa kaugalingon, pagsunod sa mga balaod, moralidad, seremonyas ug daghan pa. Apan kini mo dakong lingla sa atong kaway nga si Satanas. Aron ang tao mobati nga murag luwas na sila tungod kay nagsunod sila sa mga pagtulunan, balaod ug mga seremonya sa relihiyon. Apan kini nagalipat lamang sa tao aron dili makita ang tataw og klaro nga paagi sa kaluwasan nga pinaagi lamang sa pagtuo sa buhat ni Jesus dito sa cross. Niini nagtinguha ang tao sa pagbuhat og maayo aron maluwas, nagsalig sa iyang kaugalingong palingkamot ug kusog tungod niana dili nila makita ang siguradong dalan sa kaluwasan nga mao ang pagtuo lamang sa bugtong buhat ni Jesus. Usa ka konkretong pananglitan mao kini. Kung mangutana kita, luwas ka na ba? Sila mutubag kung magbuhat og maayo. Kini tungod kay ang ilang hunahuna mao man ang pagtuo nga ang ilang maayong buhat mao ang makaluwas kanila. Nataptapan ni Satanas ang ilang mga mata aron dili nila makita ang buhat ni Jesus nga mao ang bugtong dalan sa kaluwasan. Higala ang relihiyon dili makaluwas, ug ang pamimbro sa relihiyon dili makaluwas. Ang bugtong makaluwas mao si Jesus lamang. Si Jesus mingon sa Juan 14:6, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan, gawas kun moagi kanako. Ikatulong punto, ang kaluwasan dili buhat sa tao. Ang Tito 3:5a nag-ingon, giluwas kita niya kini dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kundi dili tungod sa iyang kaluoy. Sa Efeso 2:8-9 usab nag-ingon, kay pinagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi dili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini
sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Busa kini nagpasabot nga ang kaluwasan dili gayud buhat sa tao. Ang kaluwasan dili tungod sa atong paningkamot, ang kaluwasan dili tungod sa atong pagkarelihiyoso, ang kaluwasan dili tungod sa tawhanong pagmatarong, kundi ang kaluwasan buhat sa Dios pinaagi sa espirituhanong kamatayon ni Kristo Jesus didto sa cross. Ngano nga ang maayong buhat sa tao dili man makaluwas? Tungod kay ang tanang maayong buhat sa tao sama lamang sa mahugaw nga trapo sa mata sa Dios. Ang Isaiah 64:6b nagingon, ug ang tanan namo nga pagkamatarong sama lamang sa mahugaw nga trapo. Ngano ka nga sama man lamang sa mahugaw nga trapo? Kini tungod kay bunga man lamang sa atong daang kinaiyang makasasala. Ug ang atong daang kinaiyang makasasala dili kaya makaluwas kanato o makapamatarong kanato. Sa Roman 9:30b-31 nagingon, ang dili mga Hudiyo nga wala maningkamot nga mahimong matarong atubangan sa Dios, nakabaton hinuon ining maong pagkamatarong pinagi sa pagtuo. Samtang ang Israel nga maningkamot aron mahimo silang matarong pinagi sa pagtuman sa balaod, wala hinuon mulampos. Kini nagpasabot nga dili nato kaya magmatarong pinagi sa atong buhat. Usa-usab kay lalo nga teksto sa Biblia nga makita sa Matthew 7:21-23 nga nag-ingon, dili ang tanan magaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga naa sa langit. Ngano kaha nga dili man makasulod sa gingharian sa langit, nga unta nagpropesiya man sila sa ngalan sa Ginoo na nagpagula sa yawa pinagi sa iyang ngalan ug nakahimo pa og daghang mga milagro tungod sa iyang ngalan. Tungod kay kini dili mao ang pamaagi sa kaluwasan. Dili tungod nini nga buhat pamaluwas ang tao. Kay ang kaluwasan dili buhat sa tao, kundi buhat sa Dios. Unsa man diay ang kabubuton sa Dios? Ang kabubuton sa Dios ato makita diha sa Juan 6:40 nga nag-ingon, kay ang kabubuton sa akong Amahan mao kini, nga ang matag usa nga makakita sa anak ug mosalig kaniya makabaton sa kinabuhing dayon. Ug pagabanhawon ko siya sa kaulahian nga adlaw. Mao kini ang bugtong kabubuton sa Amahan aron ang tao maluwas, ang pagtuo sa anak nga mao si Hesukristo. Ikaapat nga punto, nagkinahanglan kita og manluluwas nga walay sala. Ug kana mo lamang si Hesukristo. Siya lamang ang bugtong makaluwas kanato. Siya lamang ang walay sala nga nagpakamatay sa cross aron mabayran ang tanan natong sala. Siya lamang ang atong manluluwas ug dili kita makaluwas sa atong kaugalingon. Usa ka makauulaw kung kita moingon nga kita maluwas tungod sa atong maayong buhat o pagmatarong. Kadto bitaw mga Parisyo nga nagpakamatarong sa ilang kaugalingon pinagi sa pagsunod sa mga balaod sa daang tugon, giingnan man ni Hesus diha sa Matthew 23:27. Alaot kamo mga eskriba ug mga Parisyo, mga maot, kay sama kamo sa pinapaputi nga pantyo nga sa gawas managpakita sa katahom, apan sa sulod kini sila puno sa mga bukog sa mga patay ug tanang kahugawan. Kini nagpasabot lamang nga ang atong pagkamatarong dili madawat sa Dios. Kini nagpasabot nga ang tawhanong pagmatarong dili makaluwas sa tao ug dili makahatag nato sa kinabuhing dayon. Hinuon kini magadala ngadto sa kamatayon, ang walay katapusang pagkahimulag sa Dios didto unya sa linaw nga kalayo. Busa higala sabta kini, ang buhat sa tao dili makaluwas sa atong kalag, ang pagkarelihiyoso, ang pagsunod sa balaod, ang pagmatarong sa kaugalingon, ug ang pagpamimbro sa relihiyon. Kining tanan dili makaluwas kanato, kundi ang bugtong buhat ni Hesukristo cross mao lamang ang makaluwas kanato. Tungod kay ang buhat ni Kristo lamang ang hingpit. Busa tuuhin na si Jesus nga imong manluluwas ug maluwas ka. Ang buhat 16:31 nagingon, tumuo kamo kang Ginoong Hesus ug maluwas ka, lakip ang imong panimalay. Balikon ako pagingon,
Dili ang buhat sa tao ang makaluwas. Ang buhat sa tao dili madawat sa mata sa Dios. Bisan unsa man kini kamayo o matarong, kini bunga lamang sa daang kinaiyang makasasala. Ang Roma 8:8 nagingon, ang tao nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya, dili gayud makapahimuot sa Dios. Busang ikaupat nga punto lamang ang sulbad niini. Ang bugtong Diyos nung buhat lamang ang makaluwas sa tao. Ug kana mao lamang ang perpekto ug hingpit nga buhat ni Hesukristo sa cross. Siya ang nagtubos kanato. Sa 1 Pedro 2:24, siya mao ang midala sa atong mga sala diya sa iyang lawas ngadto sa kahoy. Aron kita mamatay ngadto sa sala ug mabuhi ngadto sa pagkamatarong pinaagi sa iyang mga samad kamo nang ayo. Sa 1 Pedro 1:18-19 nagingon, nasayod kamo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang nga kawad-an og bili sama sa salapi ug bulawan. Giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo kinsa sama sa nating karnero, walay buling o mansa. Ang Tito 3:5 usab nagingon, kita yang giluwas dili tungod sa mga binuhatan nato sa atong pagkamatarong, kundi tungod sa iyang kaluoy. Si Kristo nagantos dito sa cross, siya gibiyay-biyay, siya gidagmalan, siya gipaspalahan, siya gikurunahan og tunok, ug siya gilansang sa cross. Labaw sa tanan, ang atong tanang sala gitungtong sa iyang abaga. Gikan sa alas 12 sa udto hangtod sa alas 3 sa hapon, 3 ka oras ang pagbayad ni Kristo sa tanan natong sala. Ug human niini siya mingon, natapos na. Makita nato kana diya sa Juan 19:30. Mao kana ang espirituhanong pagkamatay ni Hesus. Diin siya nahimulag sa Dios Amahan ug Dios Espiritu tungod kay nahimo siyang sad-an. Pila ka bilyon, trilyon o kwadrilyon bakha nga mga sala sa tanang katawhan sa kalibutan gitungtong sa iyang abaga ug gipasangil kaniya. Busa si Hesus nahimong sad-an ug tungod niya na ang Dios nga Amahan ug Dios nga Espiritu nga walay kalipay sa sala mibiya kaniya. Nini nga panahon si Hesus bisinggit ug mingon, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Gibiyaan si Hesus sa Diyos Amahan ug Diyos Espiritu Santo. Tungod kay nahimo siyang sad-an. Ang tanang sala sa katawhan sa kalibutan anaa kaniya. Tungod niini si Hesus nakabaton og espirituhanong kamatayon sulod sa 3 ka oras. Mao kini ang nakaluwas kanato, ang bugtong buhat ni Kristo sa cross sa pagtubos ug pagluwas kanato. Dili ang atong buhat ang makaluwas. Makaulaw kaayo kung ang tao moingon nga maluwas siya tungod sa iyang buhat o maluwas siya tungod kay matarong siya. Kana may usa ka pagpasipala sa buhat ni Hesus, sama ra nga miingon siya nga dili paigo ang buhat ni Hesus sa cross. Apan si Hesus miingon natapos na, titilistay. Makita kana diha sa Juan 19:30. Buti pasabot nahingpit na ug wala nay dapat idugang ang tao kay gitapos na ni Hesus. Ang tao igo na lang motuo sa buhat ni Hesus aron siya maluwas. Busa si Hesus mingon diha sa Juan 11:25-26. Ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang mosalig kanako bisan siya mamatay, mabuhi siya. Ug ang tanan nga buhi ug nagasalig kanako dili nagayod mamatay. Mutuo ba kita niini? Ug kun mutuo kita, nan maluwas kita. Mabuhi kita ug makabaton kita sa kinabuhing dayon. Ang Juan 3:16-18 usab nagingon, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan na tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. Kay gipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan, dili aron ang kalibutan iyang paghahukman sa silot, kundi aron ang kalibutan maluwas pinagi kaniya. Ang mosalig kaniya dili paghahukman sa silot, apan ang dili mosalig kaniya hinukman na sa silot, kay wala man siya mutuo sa ngalan sa anak sa Dios. Usab sa Juan 3:36a nagingon, ang mosalig sa anak may kinabuhi nga dayon. Busa higala,
Kung nasabtan nimo kini karon, ayaw na ipalabay kini nga panahon. Tumuo ka na kang Ginoong Hesus ug maluwas ka. Mga buhat 16:31. Pinaagi lamang sa imong hunahuna, kung mutuo ka kang Hesus, maluwas ka bisan sa usa lamang ka segundo. Si Hesus mingon, kung mutuo ka mo kanako, dili ko gayud kamo, isalikway. Juan 6:37. Sa Juan 1:12 usab nagingon, apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag sila kagahom sa pagkahimong anak sa Dios. Busa, tuo kang Hesus karon higala. Mao kini ang pinakamaayong desisyon sa imong kinabuhi, nga magdala kanimo sa kinabuhing dayon kauban sa Dios. Kung buot ka nga mudawat kang Ginoong Hesus, sunda kining yano nga pag-ampo. Ginoong Hesus, ako magatuo na kanimo. Ingon nga akong Ginoo ug manluluwas. Salamat sa imong pagluwas kanako ug paghimo kanako nga imong anak. Tabangi ako sa pagsunod kanimo sa matag adlaw nga pagkinabuhi. Himo ako nga tao nga imong nahimutan. Kini akong gipangayo o ginaampo. Pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo, akong Ginoo ug manluluwas. Amen. Higala kung ikaw nagtuo kang Kristo Hesus, nagampo sama niini karon. Ikaw naluwas na sumala sa pulong sa Dios nga makita sa Tito 3:5, Episodos 8:9, buhat 16:31. Ikaw anak na sa Dios, sumala sa Juan 1:12, ikaw ana kang Kristo ug si Kristo ana sa imong kinabuhi. Juan 14:20. Sa tanang katawhan, sa kalibutan, diantos niyang tanan, umiyan na libayan, tanan niya sara sa katawan. Sa ibabaw sa krus, iyan siyang giantos, ang pagbayad sa tanang mga sala, ibuhat niyang tanan sa ibabaw sa krus, aron iyat ang matubos. Dilig yung mabayaran, bahandig mulawan, bisan atong buhat, walili ang tanan, buhat ng Jesus, ang angay kang saligan, alang sa atong kaluwasan. Sa ibabaw sa krus, iyan giantos, ang pagbayad sa tanang mga sala, ibuhat ng tanan sa ibabaw sa krus, aron iyat ang matubos. Buhat sa Ginoo ang kaluwasan ko, wag ko'y nabuhat, gawas lang sa pagtuo. Salamat yun, Jesus, sa imo nga kayo, ang kaluwasan na ampun ko. Sa ibabaw sa krus, iyan yung giantos, ang pagbayad sa tanang mga sala, ibuhat ng tanan sa ibabaw sa krus, aron iyat ang matubos.
ikaw ang namnama. Pagsugat ni Jesus kung mubalik na siya, kaluwasan nga layon ang kung yun mo na ba. Tuo kang Jesus, maluwas ka sa ibabaw sa krus. Iyan yung giantos ang pagbayad sa tanang mga sala. Gibuhat ng tanan sa ibabaw sa krus, aron iyat ang matubos. Sa ibabaw sa krus, iyat yung giantos ang pagbayad sa tanang mga sala. Gibuhat ng tanan sa ibabaw sa krus, aron iyat ang matubos. Aron iyat ang matubos.